hapon, may gabi sa tibok nga kalibutan. Singlit gani atong broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa tibok nga kalibutan pinagi sa Facebook. Live usab kita karon sa tanan tibok Pilipinas pinagi sa GSAT og labos tanan. Live kita karon sa tibok nga Pilipinas pinagi usab sa mga local stations sa FM og sa tanan mga Hope channels og sa tanan usab nga mga Adventist Liman nga mga radio program. Bueno, ako nga dako nga pagtaod sa itong mga kadakuan sa Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa itong pinangga nga Presidente Elder Roger Caderma, ato usab Executive Secretary Pastor Danielo Palomares, ug usab kang Sir Chimel Almosera nga ato usab nga Treasurer. So kung aduna mo yung mga query mga igsoon, ayaw mo kataha, tawag mo, no, live, o gatong tagaan o pagtagad ka rin yung mga kalibog, o gatong researcher datong tubagon pinagi sa mga pagtulunan sa balaan nga kasulatan labi na ang inyong pangutana mahitungod usab sa 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist o usab hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin na mong gikalipay ang pakigkuyog kanimo nining nga kahaponon. Lord, imbitahon na mo imong balang spiritu nga magiyas sa matag usa kanamo og magahatag og kaalam nga amo kini masabtan ng mga pulo nga amo nga pagaisgutan. Amo ning gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, atong tanaw ng ato nga mga pinangga nga mga kaigsunan diri wala ta ka live sa pila ka mga duha ka broadcast mga pinangga tungod kay dito kita sa Manila aduna tay giasikaso usab. Gani lipay ko nga nakabisita ta ni itong mga lugar kay dilabi na usab sa Hope Channel sa Manila, no? O gatong nahimamat dito ang ato nga mga kaigsuunan dito sa Hope Channel usab, no? O sama usab ni gitawag nato og Brother Imperial og usab kang Kim nga Baliton, no? Naakaron sa Hope Channel maayong hapon di ang Hope Channel Manila. O labi na usab sa uban nato nga mga suod nga mga higala atong tanawon kung kinsay naa dinhi karon, no, i-view nato ang mga na dinhi si na dinhi si gitawag natog Pard Scud. Mayong hapon pastor watching from Jinsan, okay, niya sab dinhi si Edwin Maybano. Mayong hapon pastor watching from Dubai. Niya sab dinhi si Yukpok Yap. Mayong hapon, Pastor, watching on board. God bless. Niya sa din si Ate Cherry, si Rodney Rims, dinidapit sa Taiwan, no? Mayong hapon ni mo da Pastor Rodney Rims, uban usab sa imong internet radio, no? O nasab dinhi ang ato mga higala si Bing Ying, dinidapit sa Kapatagan, no? Mayong hapon ni mo diha Bing Ying. Og nasab si Jocelyn Lianita ang ato usab nga kinakusgan nga parinti usab dinhi dapit sa South Philippine Union Conference. Niya dinhi si Haniel Barotil, si Maloy Lazaraga, si Pard Scud, si Fieldman Claros, Gina Iharasit, Eileen Obshima, Ronald, Emily B. Monares, Ganga Caballero Lamayen, Bergie Antojado, si Gismundo Panto, Reyes Joylen, Jima Archie Arabilia, og si Richel Elizan Herong. Mayong hapon usab, no? Kaninyon tanan diha. Og mayong usab dinhi sa atong mga sponsors, sa atong mga madasigon nga kusog mo suporta sa buhat dinhi sa South Philippine Union Conference. Mayong usab ni Brother and Sister J. Salcido, no? O mayingon usab ni Brother and Sister Jag Bautista. Labi na sa dinhi sa church, no? Dinhi sa Bakersfield International Seventh-day Adventist Church. Maying hapon kanaton tanan og daghan salamat, no? Sa inyo usab nga pagkamaayo alang sa buhat sa radio program. Okay? Bueno, pwede ka mo manawag mga pinangga kung doon na ka mo smart. Kaya kusog magunang smart sa Visayas o sa uban sad nga lugar, diniram tayo sa Cagayan de Oro kusog ang globe, pero I don't know sa uban usab nga area, basig kusog gyapon. Sa Smart Exxon 0929-344-1777. Tulo ka 7 ang katapusan, Usbonggo.
0929-344-1777. Okay? Kaya atong taga-agaw pagtagad ka ng inyong mga nalibgan. Okay? Arita sa mga text question exon, ingon siya din si Kurt K. Okay? Matod pa ni Kurt K, what is the Bible's definition of sin? Okay? Unsa kunoy definition, unsa ang kahulugan sa sala kung maghisguta sa mabasa sa Biblia, maghisguta sa biblical definition. Actually, muhatag lang ta og mga pila ka mga bersikulo ug matuhog ninyo kung unsa ang definition sa sala. Okay? Pinaagi sa balaan nga kasulatan. Una nga bersikulo igsuon, dirita sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4. Paborito kani kasagiraan sa mga sa mahiligon mo tuon sa Biblia. Unang Juan kapitulo 3 sa iyang bersikulo 4, ang tanan nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mao man ang paglapas sa sugo. Unsa di ay? Nga ang sala di igsuon mo ang paglapas sa sugo. So kung imong i-violate ang sugo, ikaw makasala. Mo ni gingon sa balang kasulatan, unsa man sa nang sugua nga ang tao makasala, kining nakasulat sa balaang kasulatan gawa sa atong mga kasuguan nga adunay gitawag nato og lamdag o na gitawag natong shadow sa bisak ng Bisaya na anino o ilalum. So labi na ilalum sa tiil ni Kristo, for example sa mga paghaladhalod wala naman kato. Pero kanang moral law, kasuguan sa maayong pamatasan, kanang di ka magpatay, sukad pag yun na kaniadto igsuon sa pagsugod sa kalibutan, hantod na sa atong kapanahonan og sa mga amabot, dili gid pwede magpatay. Bueno natay caller, ato sandawaton ang atong caller. First caller, go ahead, palihog. May hapon po. Maying hapon usab. Doon na ang tawag ko muna, Pastor. Padayon, palihog. Karing sa episode 15, Pastor, no? Pastor, Okay. May tungod sa kasuguan nga gibunggag? Yes, Pastor. Okay, akong basahon na aron matuhog usab sa mga nagsunod sa Biblia. Okay? Episo kapitulo 2, bersikulo 15, pinaagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang kasuguan og mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao gikan sa duruha pinaagi sa paghiusa kaniya uban sa iyang kagalingon sa ingon ni ana magahimo sa kadaitan. Unsa may imong pangutana ani igsoon? May tungod lagi daw sa kwan, Pastor, sa balaod sa kasuguan, gibungkag nga tao lagi. Okay. So, kini siya igsuon, dili ni siya separar sa bersikulo 14 ug bersikulo 15. Okay? Atong matuhog kini unsa ni siya nga kasuguan. Kung ato makita kining mga puntuha. 14. Kay siya mao ang nagahimo sa atong kadaitan nga nag-usa sa duruha og miguba sa nag-ulang nga bungbong nga mao ang pagkigbinatukay. So adunay wall of partition. Adunay bungbong sa pag-ulang nga diin mauni ang hinungdan ngano nga ang mga Hudiyo o ang mga Hintil dili magkaabot ang ilang kamot, dili magkaabot ang ilang kasing-kasing, dili magkaabot ang ilang relasyon kay adunay wall of partition. Okay? O kung saan ni siya nga wall of partition, 15, kani imong gibasa, pinaagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod, nga mao ang kasuguan o kalagdaan. So, kasuguan o kalagdaan, ang dili kini mao ang 10 Commandments or moral law. Kay ang 10 Commandments igsoon walay kalagdaan. Pag ingog di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakak, unsa may kalagdaan diha nga mahimo. Okay? Unya, kung imo basahon, sumpay, aron mabuhat ang usa ka bag-ong tao gikan sa duha pinaagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kagalingon ingon ni ana magahimo sa kadayta. 17. Og aron kitang duha iyang mapasig-uli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinaagi sa cross sa ingon ni ana na magatapos sa
pagbinatukay. So adunay kasuguan igsuon nga mo'y hinundan sa pagbinatukay sa mga hintil o mga Hudiyo. Ug unsa man ni nga kasuguan? Kay kini nga kasuguan igsuon mao ni hinungdan nganong adunay wall of partition. Busa ilangsang kini sa krus. Busa walaon kini siya ang iyang gitawag na seremonyalis nga mga pagsabot sa mga Hudiyo. Kini siya nga kasuguan igsuon, dili kini napulo kasugo. Kay walay sugo sa napulo kasugo nga may hinungdan sa pagbinatukay sa Hudiyo og Hintil. For example, dili ka magpatay. Kini nga sugo, batok ba ni sa Hudiyo? Kini nga sugo, batok ba ni sa Hintil? Dili ni siya batok. Kabalo mismo ang Hintil nga dili maayo ang magpatay bisag wala sila mahimong Hudiyo. Mao gyapon sa Hudiyo. So kini nga sugo nga di ka magpatay, dili ka mangawat, dili ni mao hinundan sa pagbinatukay. Kay mismo ang mga Roman government, mga Greeks, mga Babylonian nga wala magbantay sa kasuguan nga iya sa Dios nga gitugang atos mga Hudiyo, dili man mo patay, di man mangawat. So dili mo ni hinungdan ang pagbinatukay. Na ang pangutana unsa diay nga kasuguan nga mo hinungdan sa pagbinatukay nga diin gihusay kini ni Kristo didto sa Kalbaryo sa cross. Atong sibugan sa bersikulo 11. Aron masabtan nato kung unsay buot pasabot, kwaon nato ang gitawag natong immediate context. Immediate context meaning kanang pinakaduol silingan nga mga bersikulo dinhi sa kapitulo. Bersikulo 11 niya. Busa hinumdumin ninyo nga niadtong panahona kamong mga hintel sa lawas. Take note, nagisgog hintel. Okay? Nga gipanganlan nga mga walay sirkunsisyon. Unsa ang hintel? Walay sirkunsisyon. Unsa ang Hudiyo? May sirkunsisyon. So, naghisgot about sa kasuguan sa sirkunsisyon. Sumbayan ta sa pagbasa. Niadtong mga managtawag sa ilang kugalingon nga mga may sirkunsisyon sa unod, pinaagi sa kamot. Hinumdumin ninyo, okay, nga niadtong panahona kamo walay kalabutan kang Kristo, nahigawas kamo sa katilingban sa Israel, o dumuluong sa mga pakigsaad, mahitungod sa saad sa Dios, o dini sa kalibutan kamo mga walay kalauman. Siyempre, wala biya sila mausa dito sa Hudiyo. So wala sila kalauman. Wala sila gitawag nato og kalabutan kang Kristo na halayo sa katilingban sa Israel. Pero ang solusyon ana igsuon, mudawat ka og mutuo kang Kristo. Sa diyang mudawat ka og mutuo kang Kristo, niya sa 13, apan karon pinaagi kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto nahilayo, karon gipakaduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Dili day solusyon ang pagpa-circumcise o pagpatuli aron maduol ka sa kang Kristo. Okay? Alang sa mga Hudiyo, kung di ka magpatuli, dili ka maluwas. Kung di ka magpatuli, wa kay labot sa katilingban sa Israel. Kung di ka magpakatuli, gawas ka sa katilingban sa Israel. Kung di ka magpakatuli, wala ka sa saad sa Dios. Okay? Muna sa Hudiyo, so adunay panag-ulang tungod kay ang mga Hudiyo, gapang hinambog man sila, nga sila mga tinuli. Pero ang solusyon di ay si Kristo ra. 13. Apan karon pinaagi kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto nahilayo karon gipakahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay siya mao ang naghimo sa atong kadaitan nga nag-usa sa duruha og miguba sa nag-ulang nga bongbong nga mao ang pakig binatukay. So binatukay ang Hudiyo Gentil. Ang mga Hudiyo mingon, no. Pinaagi sa mga pagtulog circumcision. Pero si Kristo, mato pa niya, pinaagi diha kan Jesus Christ. Mumanggani sa Juan 14, versikulo 6, nagingon, walay laing dalan, no? Ngadiin, makaadto tagang Kristo. Okay? Walay laing kamatuoran. O diha lamang kaniya ang kinabuhi. So gibungkag niya ang binatukay nga mao ang huna-huna sa mga Hudiyo nga dili sila maluwas kung wala kanang mga pagtuli. Nguna nga pag-abot sa 15, pinaagi siyang paghimog tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang kasuguan og mga kalagdaan.
mga seremonyales. Mabitang nga kung ikaw magsunod sa pagtuli, siyempre ano na seremonyales, kuha kang kutsilyo, imong ikat ang iyang unod, mo nang gitawag og naay mga kalagdaan. Pero sa napulo ka sugo, walay kalagdaan, di ka magpatay, walay kalagdaan diya, di ka mangawat, walay kalagdaan diya. Hinumduman mo ang pagpaulay, walay kalagdaan diya, di mo ibutang ngalan sa Dios pasipala, walay kalagdaan diya. So ang Episode 2:14, wa maghisgot og napulo ka sugo. Apan naghisgot, based on immediate context, naghisgot about sa circumcision. Balik ka ni mo igsoon kung na kay follow up. Okay? So, murag nawala na nga itong igsoon diha. So, may hapon usab ni Pastor Duroy, no? Ang ato usab nga, usa ka district pastor nga gatap ni permis sa baptism tungod sa iyang kakugi usab. So, niasab din ni si Telso Mortiga, pangutana pastor kadtong miingon sila nga tana mga naog kita og lahugayo nato ang ilang sinultihan og buhato nato ang tao sama sa atong dagway, maura ba ni sila nga Dios mayong hapon. Okay. Duha ka bersikulo ang imong gisgutan. Unang nga bersikulo mahitungod sa paglahugay naa sa Genesis Kapitulo 11, bersikulo 1, laktod usab sa city. Atong basahon aron makit-an nato kung say giingon dire. Okay? 11. Uno, og tibuok nga yuta may usa lamang kasinultihan o usab ka pinulungan. Bersikulo 7. O mari kamo mga naog kita og lahugayon nato ang ilang mga sinultihan aron sila dili makasabot sa sinultihan sa usag-usa. Unya ang imong pangutanan ay igsoon mo ni maura ba ni sila nga Dios? Yes. Kaning word nga sila plural. Kay plural man pagagamit ini, o mari kamo mga naog kita, kanang word kita, that is plural. So meaning to say dili usa kapersona lamang ang usa ka Dios. Adunay tulo ka persona sa usa ka Dios. Wala kita mag-ingon diri nga duha ang Dios. Tanan Orthodox Christian nagtuo og usa ka Dios. Og ang tanang Orthodox Christian nagtuo nga adunay usa ka Dios, pero sa Orthodox Christian na ay mga Christian nagtuo nga sa usa ka pagka-Dios usa ra ka persona. Ang persona sa Amahan nagpakita sa Old Testament. Unya, ang persona sa anak, mao kana ang Amahan, nagpakita sa New Testament. O ang persona sa Holy Spirit, maura na ang Amahan ug anak, nagpakita sa katapusang mga adlaw. So, gitawag siya og wanis. Okay? Usa ka Dios sa usa ka persona. Nasa'y mga tao igsoon, nga lahi ang ilang pagsabot, o sara ka Diyos ang ilang gunahuna, pero katong pinakalabaw sa tanan, o nasad sila il Diyos, nga ubos-ubos sa pinakalabaw sa tanan. So duhan na ang ilang Diyos. Mo na ang Jehovah's Witnesses, no? Pero baga nga mga Christian igsoon, nagtuo, nga usar ka Diyos, apan adunay tulo ka persona. Kini nga pagpamatuod nga imong gihatag nga bersikulo sa imong pagpangutana, usa kini ka pagpamatuod nga adunay sobra sa usa ka persona sa usa ka pagka-Dios. Kay dili siya mo gamit anig umari kamo mga naog kita, plural. Unya imo na siyang gikutlo ang buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. So naama na si Genesis Kapitulo 1 bersikulo 26. Atong basahon nag-ingon. Og miingon ang Dios. Take note, kinsay nag-ingon? Ang Dios. Unsay sulti sa Dios? Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Kinsay nagsulti? Ang Dios. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Sugin lang ko kamo, walay manulunda nga kabalo mobuhat og tao. Walay tao nga kabalo mobuhat og tao. Kung walay manulunda nga kabalo mobuhat og tao, pag-ingon sa Dios nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, plural. Okay? Sama sa atong dagway, plural. Kung ang usa ka Dios mangimbitar, okay? Ang usa ka persona mangimbitar ngadto sa laing persona, ang iyang giimbitar kabalo gyapon mobuhat og tao. Illogical man na nga moingon ang usa ka persona sa Dios nga magbuhat ta og tao, nya iyang giimbitar di kabalo mobuhat og tao. That's illogical. So pag-ingon dinhi nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, meaning kining persa ka persona
nga nangimbitar sa isa ka persona nga magbuhat og tao, silang duha kabalo mo buhat og tao. Okay? So sa ato pa, sa usa ka pagka-Dios, sa usa ka pagka-Dios na ay tulo ka persona. Ug atong makita na sa daghang bersikulo sa New Testament, example, sa panahon sa pagbautismo. So imo makita na diha ang tulo ka mga persona. So, tinaw, tataw, nga kining bersikulo nga imong gikutlo sa Genesis kapitulo 11 bersikulo 1 og 7 o Genesis kapitulo 1 26 nagapamatuod nga adunay sobra sa usa ka persona ang usa ka Dios. Mamanggani nga kung imo tanahon sa Juan kapitulo 10 sa iyang bersikulo 30 kung imo tanahon aton tanahon kung unsay gingon sa balang kasulatan, tawag lang mo kung aduna mo yung mga pangutana kay aton tagaan og pagtagad ka ng inyong pangutana. Okay? 10:30 nag-ingon diri. Okay? Basahon na to, nag-ingon. Juan kapitulo 10, bersikulo 30 nag-ingon. Ako ug ang amahan usara kami. Uno, 5 na lang kami tos ang nabilin sa first portion. Ako ug kingon siya dinhi. Ako ug ang amahan usara kami. Okay? So, sa asa nga bahayin nga sila nag-usa? Kung ang ubang mga reliyon nga imong pangutan-on nga wala magtuo kang Kristo nga Dios, matod pa nila na usa sa pagbantay sa karnero, of which wala ka na masayop. Kay naaman sa konteksto sa versikulo 27 o versikulo 28. Okay? Tinuod ka na sa pagbantay sa karnero. Pero usara ang ilang nakitaan nga bahin diri. Naapay usa sila sa pagka-Dios. Okay? Wala tingali nila tagai ang gibug-aton kini nga punto. Pero gidawat sa Adventista kining nausa sa pagbantay sa karnero. Ang problema kay ang mga tao nga wala magtuo nga Kristo Dios, wala mo dawat sa nakitaan sa Seventh-day Adventist dinhi sa Juan 10. Atong sumpayan sa pagbasa ang Juan 10 bersikulo 30. Sugutas 31. Nagingon. Unya ang mga Hudyo namunit na usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. O kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko kamog daghang mga maayong buhat gikan sa mahan. Okay? Unsa ba niining mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagabatuon. Okay? So, sa balaod sa Hudyo wala sila magbato. Kay kanang word nga bato, that is gitawag na tog penalty, death penalty sa mga taong nakalapas sa kasuguan. Wa man kay nalapas sa kasuguan kung magbuhat kag maayo. Na unsa di ay interpretation sa Hudyo nganong batuon si Kristo niya sa 33 nagingon. Kaniya mitubag ang mga Hudyo nga nagingon. Batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Okay? Kuha ninyo. So, batuon, tinuod batuon sa Old Testament. Kung ikaw, tao, magpaka-Diyos. Kay that is blasphemy. Leviticus 24:16. Kung imong pasipalaan ang ngalan sa Diyos, that is blasphemy. Batuon ka. Now karon ang ilang lantaw ni Kristo, nga wa ka namo bato at tungod sa mga maayong buhat nga imong gihimo. Gibato ka namo tungod kay ikaw tao nagpaka-Dios. Now, question. Nakasala ba dahil si Kristo anang pag-angkon niya nga siya Dios? Walay correction. Wa mingon si Kristo nga sorry kayo na misinterpret ko ninyo. Dili dai ko Dios. Sorry, nasayop ko. Wala man kay bersikulo mabasa diri. Apan mao man ni nakita sa mga Hudyo, wa ka namo bato at tungod sa imong mga maayong binuhatan. Gibato ka namo tungod kay ikaw tao nagpaka-Dios. Sayop ba na dili ka na sayop. Kay kung balikan nimo ang bersikulo 30, nag-ingon si Kristo, ako og ang amahan o sarak kami.
Sa asa sila nausa, gawas sa nausa sila sa pagbantay sa karnero, nausa sila sa pagkadiyos. Mauna nasuko ang Hudiyo na munit og bato kay gusto nila batuon si Kristo kay nakapasipala kuno siya. Pero usaon, wa siya nakapasipala. Kay mismo pa si Pablo nagpamatuod nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Tinaw kayo na nga pagkasulti. Daghang pa mga libro ni Apostol Pablo nga makita nato nga si Kristo Dios. Kolosas 2:9. So sa ato pa nagpasabot na anay usa ka persona nga mao ang anak. Ug napagi usa ka persona nga Dios gihapon nga mao ang amahan nga ato kanang mabasa sa Galacia kapitulo 1. Nga imo makitaan, mapamatud-an nato ang gipadayag sa balaan nga kasulatan. Bueno, mga pinangga, usa na lang ka bersikulo kay nakabsan man ta sa ato nga first portion, Galacia kapitulo 1, bersikulo 1 na yon. Si Pablo apostol kinsang pagka-apostol dili gikan sa mga tao, ni pinaagig tao kundi pinaagig kang Hesukristo ug sa Dios nga amahan. Ug sa Dios nga amahan. So, naay persona sa anak, mabasa Dios, naay persona sa amahan, nga mabasa Dios, maong gyapon sa Holy Spirit. Bueno, mobalik kita karon tod human sa pahinumdom. Ayaw paghawa. Og sa atong pagbalik, atong dalikatan kining atong naadiri si Oyni Birano, God bless Pastor. Niasab si Rubik Balyarta Japay, niasab din si Shebari Bilyasis Ricania, niasab din si Merlin Lapinig Jurik, niasab si Marcos Antonio Zam, may hapon ni Muniha, sir. Niasab si Erin Oro Rojas, si Delia Silvano, maing hapon dira, Pastor, watching from Florida, USA. God bless your program. Nasab si Batang Promdi, Pastor, ang sa 10 Commandments nga dili magpatay, literal bana. Yes, literal, di ka magpatay. Gikan na imong ingani mga pinangga, no? Kini magong Exodus kapitulo 20 nga ato nga mabasa dinhi sa Biblia. Na mo gigiskutan dili ka magpatay. Dili na ko basahon kay anyway kabalo man mo ana. Og kanang word nga dili ka magpatay, kanang word nga magpatay gikan sa Hebrew nga pinuluwang ratchak. Kung imong tan-aw ng konsepto sa ratchak igsoon, buot pasabot ana murder. So you shall not murder. Okay? Okay, so imong makita nga dili ka magpatay nga ang intention nimo is premeditated killing. Okay? Dili tong gitawag nato igsog harag. Nga ang harag patay gyapon in the context of war. Mamangani nga gisugo sa Dios nga ang mga Israelahanon, urutan ninyo ng mga Pilistihanon, pamatyan ninyo. That is harag. Dili na siya bawal kay Dios mo'y nagsugo. Okay? Lahi itong ratsak nga gitawag nato murder. Tinuna, usa na siya ka literal pinangga. Niya sabi ni si Annabel Tumampos Lagata watching from Dubai. God bless sa imong ministry, Pastor. Salamat. Ling Cornijo, mayong hapon, Pastor, watching from Kidapawan City, North Cotabato. No? Nagampo ta igsoon nga wala untay naapektuhan nga mga kinabuhi sa linog ganina. Ang linog magud mga pinangga usa na ka megapon sa Ginoo sa mga taong nabungol. Nabungol sa kwarta, nabungol sa power, nabungol sa kailibgon sa kalibutan. So ni ay migapon nga mao ang linog. Pahinumdom lang na igsuon. Dapat ato nang paminahon kay wala rabay pagbasol nga mag-una. Niasab din hi igsoon si gitawag nato og Utsinri na Yasu nabis Sir Siban, maing hapon nimo diha. Nag-abot ta dito sa Manila, walang ta nagkita atong Sabado.
usa ka simbahan atong gisimbahan dito sa Pasay Church. Na dinhi si Glendale Bells, nga dinhi si Lampi. Okay, very informative ang mga tubag sa pangutana. Salamat igsuon. Niya dinhi si Rinmol Saruna Rapuela. Niya sabdi Brother Rami Hirong, maayong hapon niya Brother Hirong, no? Regards gikan sa Hope Channel Manila. Okay? O niya sabdi ni si GC Dayaday, niya sa dinhi si Ilby Pitos Oligario Narbasa Binos, si Ate Cherry, mayong hapon, Pastor Chris, aslang ko, way man mahadlok mamatay ang tao kung andam na ang uban nga nakadawat sa kamatuoran. Okay? Nya ingon siya, angay ba kahadlukan ang linod nga mooy nakalisang karon sa katawan. Salamat, Pastor Chris. Actually, Igzon, ngano ang tao mahadlok mamatay? Number one, gitun-ana sa mga taong nagtuon. Sa may tungod sa kamatayon, gitawag na itong thanatology. Sa duha ka word nga, thanatos means death, logy means study. So, it is a study about death. O niya, dahil mga tao nga nagtuon, mahitungod sa kamatayon, usa silang pangutanan ng iyon. Nganong ang tao mahadlok mamatay? Number one, hadlok siya mamatay, kay wa siya nahibalo, ug unsay naa human sa kamatayon. Number two, hadlok siya mamatay tungod kay naa pa siya mawili sa iyang mga anak, mga apo, guban pa, bisan kinsa naman. Labi napakay gagmay nga anak. Magunahuna agyud ka kung ako mamatay, kinsa na lang magtan-aw sa akong mga anak. Di ba? Nasa iban mahadlok mamatay kay naay daghang kabtangan. Ang uban mahadlok mamatay tungod kay wa pa sila ka harvest. Ang uban mahadlok mamatay kay wala pa sila ka payout. Ang uban mahadlok mamatay kay daghang katarungan, no? Ingana nga mga punto igsuon. Pero kung imong lantawon ang balaang kasulatan igsuon, labi na anang gitawag natog mga linog ug uban pa, naay gisgutan ang balaang kasulatan dinhi. Juan Kapitulo 16, versikulo 33 nagingon. Gisulti ko kini kaninyo, aron dinhi kanako makabaton kamog kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan apan sumalig kamo gidaog ko na ang kalibutan. Ang ato igsoon ang pagsalig. Wala man gud ta kakita sa unahan. Bato bito sa usa ka magsusulat nga si Ellen White nagingon, kung ang tao nakakita lang sa unahan, wala gyud siya angay kabalakan, kay sa unahan naa ang kamot ni Jesus Christ. Sa unahan naa ang plano ni Jesus Christ alang kanimo. Nganong mahadlok ka tungod usahay sa gitawag natong kakulang sa pagtuo, nga kanang kakulang sa pagtuo nahitabo usab na sa mga apostoles. Mo ba gani si Pedro mingon nga, Lord, increase our faith. Kay tungod kay kung kulangan tag pagtuo, usasad na sa kasala. Ha? Naabiyan na sa Biblia, Roma 14, versikulo 23. Atong tanawon. Mo bitang nga, kinahanglan magmainampuon kita. 23 na yun. Apan ang tao nga may pagduha-duha, may tungod sa kanunon ug unya mukaon niini, mahinukman siya sa silot, kay ang iyang pagkaon dili man gumikan sa pagtuo. Sunod nga sentence na yun. Kay ang tanan nga dili gumikan sa pagtuo, kini siya sala. Tanan nga dili gikan sa pagtuo, kini siya sala. Kung wa ka nagunahuna nga ang Dios mo buhi nimo, kay nagunahuna gyud ka nga ang nagbuhi nimo mao ang Ponzi scheme, now mawad antas pagtuo. Labi na atong gapangaway na tungod lagi ana nga area, ngaway sa organisasyon, mangaway sa mga pastor, tungod lang gyud sa Ponzi scheme, nawala nawad-an sa pagtuo. Ngano nag-iampo ninyo inyong mga pastor? Iampo ninyong organisasyon kung nagtuo mo, kung kamo sayop, dili lang ninyo pagtamayon ang iglesia. Okay? So, nga na igsoon nga punto. Salamat kay Ate Cherry sa imong gipadala usab dinhi. Okay? Gikan kining kalibutan na umalagi lamang. Yun ba kay ang Facebook account no? Yun siya, hey, Pastor Chris, ug sa tanan naminaw ni ining maanindot nga programa. Salamat sa live, Pastor. God bless you always watching from Muscat, Oman. Maayong hapon diya sa Muscat, Oman. Okay? Ug nagtanaw usab kanato ang AWR Hinguog. Kumusta ang Hope Channel din sa Hinguog? Niya sab dinhi si Ronald
Niya sab si Gigi Fernandez, mayong hapon, Pastor, watching live from Israel. Okay? Mayong hapon usab dia, I don't know kung saan oras dito sa Israel, Igzon. Nakaadto ko dito pero pinaagir sab sa internet. Maglantaw-lantaw ta diya sa Israel pero wa gyud ta katunob sa yuta. Niya sab dinhi si Fridiro Zipagan Ido, mas maayong hapon, Pastor Chris. God bless sa pangutana, Pastor. Always watching from Australia. May hapon usab diha sa Australia. Niya si Prince Tanjay. Happy viewing mga kapaglaom ug maayong gabi kanimo, Pastor Chris. Niya sab si Ruka Kurba Maing hapon, Pastor. Greet nako akong Mr. si Dong Liu nga nagtan-aw pod karon nimo, Pastor. God bless. Niya sab si Alan Ronald Iyog, maing hapon nimo diha. Brad Ronald, Alan, Ginoo magpanalangin kanimo uban sa imong pamilya. Uraga tutuod na usab kita wa magpakita, no? Pila na katuig nga nakabisita ko diha sa diha dapita sa Estados Unidos. Niya sab si Daniel Baguio, kusog ang wifi bisag na abalod. Salamat sa binsay sa tanang pangutana. God bless you, Pastor. So naa siya sa barko, igsuon, no? Kusog ko ng wifi. I don't know, basig international nga barko na iyang gisakyan, igsuon. Niya din si Dominador Makiling, mayong hapon, Pastor Chris, watching from Kabangkalan City. God bless sa programa. Niya din si James Lo Aparicio, mayong hapon diha sa imuha, Pastor Chris, mayong hapon usab. Lani Solita Baroro, mayong hapon, Pastor. God bless you and your family. Mayong hapon usab sa Amber Group. Ang usa ka grabe ka aktibo, walay puas ang ilang pagbubul study. Ilabi na usab sa mga kapulisan o sa uban nga area sa ilang pagdaog sa Miling Kalag, no? Uban ni Lani Solita Baroro o usab ni Daniel Baguio, pakibati sa ako pamilya Baguio family, labi na sa ako asawa Lizel, ni ako sa dagat padulong sa kita Caribbean Island. Maayong hapon nimo diha Daniel. Agmato pa ni Daniel, mayong hapon diha, Pastor. Salamat kaayo sa clear nga paliliwanag watching from Kitts Caribbean Island. Niya sab din si Oni Berrano, God bless, Pastor. Okay, niya din si Richard L. Elisan Herong. Pastor, pwede ba yung you believe in Christ, the Bible, and Seventh-day Adventist fundamental beliefs, but you don't literally yourself as an Adventist? Or to put it this way, wala kang religion, since religion does not save you. Anyway, wala man pod siguro sa Bible nakabutang nga kinahanglan na kay religion. Curious lang po kay daghan na ko friend na wala na sa SDA denomination, pero they remain Adventist in their deeds. They are even more Adventist but not under the religious system. Salamat kayo. Daghang salamat na igsuon nga imo nga mga pagpanglantaw. Pero gusto na ako nga tagaan kag kahayag, kada bitaw mingon nga ako Adventista pero wala na ko'y organisasyon. Di ko magpailalom sa General Conference, di ko pailalom sa Division Union, o bisan pa sa Union o sa mga mission, gagmay nga mga iglesia, di ko magpailalom. Pero naagyapon ko sa Seventh-day Adventist kay naamang ko'y gitawag na tog na pulo ka sugo. Mao, pwede man na siya mga pinangga atong basahon ang Biblia. Okay? Juan 10:16, ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop nining turila. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila og sila magapatalingog sa akong tingog og usara unya ang panon og usara ang magbalantay. Usara ang panon, usara ang magbalantay. Siyempre, ang magbalantay, siya ang magbalantay sa usa ka panon. Mamanggani nga nag-ingon ang Juan 10 na ako'y mga karnero nga wala nining torela. Tawgon ko sila. Mamanggani sa pinadiyag 18:4 ni ay pagtawag sa Ginoo. Ingon sa dinhi. Unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nagingon. Gumawa kamo kaniya mga katawhan ko aron dili kamo makaapil sa kasalanan. Gumawa kamo. Ipagawas. Gitawag sa Dios asa man ipasakop. Siyempre sa iyang iglesia. Og maumani ang nabatasan, ilabi na sa babasa nato sa Buhat Kapitulo 2.
O kung imo tan-aw dinhi sa Buhat kapitulo 2 igsoon, na ay daghang nabautismuhan dinhi nga diin gikadugang sa iglesia. Gani aduna pagpikas-pikas diha sulod sa iglesia. Og sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon paghiusa didto sa templo og sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabadayan og sa pagpangaon duynuyugan sa kasadya og kayano sa kasing-kasing. Uya, kung imong tanaw ni igsoon, adunay 3,000, versikulo 41, ug unya gibautismuhan katong misagop sa iyang pulong og niadtong adlaw may mga 3,000 ka mga tawo na hidugang kanila. Asa na hidugang? Sa iglesia. So naadi iglesia igsoon nga gitudlo na ikaw magpasakop. Dili ingon nga ikaw mag-independent. Ha? Mo manigingon sa Biblia. Mo manggani nga gihulagway sa Biblia nga ang iglesia mao ang lawas ug usara ang lawas. Ang pangutana, asa man ka mo pasilong? Gawas sa lawas ni Kristo ug sulod sa lawas ni Kristo. Nagingon ang Episo kapitulo 5 sa bersikulo. Okay? Kung imong tanawon, Episo kapitulo 5 bersikulo 23. Okay, sugot sa 22. Kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabano. Ingon nga sa Ginoo. 23. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, mausab nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia, nga mao ang iyang manluwas, siya mao ang manluwas niini. So adunay ulo ang lawas nga mao ang iglesia. Ang ulo si Kristo, ang lawas mo ang iglesia. So si Kristo adunay lawas. Og diha sa lawas igsuon, giingon dinis Biblia 4 bersikulo 11. Nagingon ang 4:11. Og ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban propeta, ang uban ebanghelista, ang uban pastor og magtutudlo asa gasa na nga naa sa lawas nga mao ang iglesia. So ang iglesia adunay ebanghelista. Ang iglesia adunay apostoles. Ang iglesia adunay magtutudlo. Ang iglesia adunay pastor. Kinsay nagsulti niya ni? Ang mensahero sa Dios. Na ang pangutana mao ni, asa man ka? Sulod sa iglesia nga naa ang pastor, nga ang apostoles, nga ang ebanghelista, or nakagawas ka sa iglesia? Mao na ang pangutana di Egson. Kung nakagawas ka sa iglesia o wala ka sa lawas ni Kristo, ang question mao ni, asa ka magpasakop? Kay na may diskutan sa Biblia nga magpasakop ka. Ang pangutana mo na, 22, kamo ang mga asawa kinahanglan magpasakop kamo may sinugtanon sa inyong masigkabana. Ingon nga si Kristo, ingon nga sa Ginoo. 23, kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon usab si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Na pangutana, asa ka magpasakop? Kay na may gitugod ang Dios. Mateo 16:18. Kay ikaw si Pedro, og nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, buhay na tumugtong kay Natay Collar. Collar, go ahead, palihog. Hello, Pastor. May gabi, Pastor. Maayong gabi, usab ni mo di Exxon. Nakoy pangutana kaning kuan ba kanang atong miagi naminaw ko sa imong program og akong nadunggan na ningon ka na ang Ginoo wala manguna sa mga taong hulog. Wala mangulo. Wala mangulo sa mga taong hulog. Yes, correct. Salamat, Pastor. Tinood na si Exxon. Pwede ba ko bangayog kuan na, Pastor? Kanang basihan ba? Either biblical o yung sa right is Miss White? Okay, dagan salamat niya na. Gini sa Biblia igsuon, nganong mayon ko nga ang Ginoo wala mangulo sa mga taong hulog. Kay usually ang mga taong hulog igsuon gihulog tungod sa apostasiya. Okay? For example, dinhi sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28 nagingon. Tagdan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon. Nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong magbalantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Baytinyoy, ako nahibalo nga sa makagikan na gani ako pagasudlon kabog mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon.
O gikan ra gayud kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga magasultig mga binalitad aron sa pagpamira sa mga tinunan ngadto kanila. Busa magbantay kamo og hinumduman ninyo nga sulod sa tulo ka tuig. So nagisgod siya ani. So imo makita igsuon nga gingnan kita magbantay kay naay mga lubo o kanang mga taong gihulog sa iglesia tungod sa mga apostasiya, gikonsider kana sa Biblia nga lubo. Mamanggani nga kung imong tan-awon ang Galacia, Kapitulo 1, versikulo 8, pinaw ang gisgutan sa balaang nga kasulatan. Atong basahon igsoon, nagingon. 1, versikulo 8. Siti tasugod, dili nga adunay laing mayong balita, kundili adunay na nagpagubot kaninyo o buot magatuis sa mayong balita, mahitungod kang Kristo, apan bisan pa kung kami o usa ka malulunda, nga gikan sa langit, magawali kaninyo mayong balita, nga supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Subugat, mawitaw nga ang Diyos, wala mangulo sa mga taong hulog. Namayoban sa insayunon lang sila. Why problema ihulog ko ninyo? Total, kaning ako ang giapilan karon. Basta malang ning apil-apil lang. Kaya ako, giapil malang yun ko sa kwarta. Bahala na ko ninyo gihulog. So, remember egsoon, nga ang Diyos adunay iglesia. Nga gituko nis kalibutan. Og si Pablo Cusgano ni sulti niya na. Nga diin, ang iglesia, gihulagway ni Pablo sa nakarinlaing blawas sa bahin sa tao. Atong tanawon. Unang Korinto, Kapitulo 12. Adunay gipahayag si Apostol Pablo dinhigam mga puntuha. Atong tanawon kung unsay iyang giingon dire. Okay? Kapitulo 12 sa versikulo 18. Apan nga mao karon ang mga bahin gipahamutang sa Dios diha sa lawas, which means ang iglesia. Ang matag-usa kanila sumala sa iyang gikahimutan. Kung ang tanan usar ra ba kabahin lamang, asa man ang lawas, ingon nga mao karon ana ang daghang mga bahin ngani usa lamang kalawas. Ang mata dili makaingon sa kamot, wala ako magkinahalan kanimo, maingon nga ang ulo dili usab magaingon sa tiil, wala ako magkinahanglan kanimo. 22, hinunua ang mga bahin sa lawas nga ginaisip kanato mahuyang mao ang labing kinahanglanon. So gikinahanglan ang matag usa kabahin. Mao man gani ningon si Pablo sa 20 City. Kamo mao ang lawas ni Kristo o matag usa kaninyo bahin niini. Now karon kung adunay tao nga mo taliwat, mo hawa, kay na siya bag-ong pagtulunan, meaning nag-offshoot, na himong apostasiya, so nahimo na siya nga wala mangulo ang Diyos kanila tungod kay hulog naman siya. Wala naman siya nasakop sa iglesia. Mao kanya ang buot ipasabot nga ang Diyos wala mangulo sa mga tao nga hulog. Balik kanimo igsoon kung nakay follow-up. Masaluha po ako, Pastor. Palihog. Sa panahon ni Mrs. White nga siya o sa Methodist, niya katong uban pang mga church fathers natin, mga mga pioneers, nga mga lain-lain mag-denomination. Niya gihulog sila tapos ning a symbol on nabuo ang Seventh Adventism. So, kung saan ito, Pastor, nga hulog mo sila, mga iglesia pugikan. Ang gisgutan sa Batuwag na ko? Ang gisgutan nga hulog sa Biblia, hulog kagikan sa tinuod. Wala magisgot ang Biblia nga hulog kagikan sa bakak. Okay? Mamanggani nga naamay tubag dinhi nga panggawas kamo mga katawhan ko. So adunay katawhan nga naas bakak nga pagtulunan gipagawas sa Dios. So sa panahon sa Millie Rights Movement, katong mga reliyon na Methodist, na Baptist, nang gawas to sila, gikan sa ilang pagtulunan, tungod kay mings adaptar sila sa hagit o tawag sa Dios nga gumawas kamo mga katawhan ko. Mao na nga imo makita si William Miller o sa ka-Baptist, makita usab nimo si Mrs. White o sa ka-Methodist, makita usab nimo si John Nevins Andrews
usa sa gitawag nga to, wa magid siya gatuog Trinity ni anang nga mga panahona, pero hinay-hinay gi-introduce sa Dios ang kamatuoran nganha kanila kay kana manggong October 1844 katumanan kana sa gisgutan sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 14. Okay? O kana natuman sumala sa gisgutan sa pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17. O pinadayag 14 bersikulo 12. Padayon sa imong pangutana. Okay na, Pastor. Okay na. Marag na tinaw-tinaw na. Dahil kayo salamat, Pastor. Na-bless ko ng imong nga program. Dagan salamat, Kayo, Pastor. Bals, no? Bals Yungko sa Manila. Actually, daghan kayo mga Cebuano dito sa Manila. Gani, tong Sabado, dito ko nagsimba sa Pasay, nisuroy pag ko sa Visayan Church, no? Dito sa third floor sa eskwelahan, no? Ang ilang meeting, kasagaran dito mga batanon, mga aktibo. So, dagan salamat diha nimo Bals, no? Bueno, balik ta diri. Niya dinhi si Venus Darbasa, si Venus Darbasa, si LB Pitos Oligario, nasabi niya to igsoon si John D. Dago, nasabi ni si Edwin Maybano, pastor na ako'y pangutana nganong na ay SDA nga muadto sa laing simbahan og magwali siya didto sa lahi nga simbahan. Okay lang ba, pastor, nga magwali ang SDA sa laing simbahan? Salamat, pastor. Depende sa iyang rason o katarungan. Kung ang iyang katarungan igsoon kay gusto niya i-introduce ang kamatuoran sa Biblia, walay sayop niya na. Walay sayop niya na. Mismo gani si Jesus Christ nagsigig pangoreksyon sa mga Hudiyo dito gyud sulod sa templo. Mao man gani ang ubang Hudiyo na suko nga ilalig yung ihulog unta sa pangpang si Ginoong Hesus kay adunay usa ka pasahe nga gibasa ni Jesus Christ. For example, dinhi sa gitawag nato og Lucas kapitulo 4 nga nagbasa si Jesus Christ og usa ka passage unya iyang gipasabot sa iyang kaugalingon dinhi sa 4:16 na giyon. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinugugag, sa adlong ipagpahulay, siya mitindog aron sa pagbasa. Og sa iyang pagbasa, gibasa niya ang libro ni Isayas. Versikulo 17 na yun. Og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isayas. Og sa pagbuklat niya, niini nakita niya ang bahin diin, na isulat kini nga nag-ingon, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Okay? Kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa binilanggo o sa kahioli sa igtatanaw ngadto sa mga buta o sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinawdaog. 19 sa pagpahibalo o sa tuig kahimuot sa Ginoo. 20 og iyang gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa tig-alagad og milingkod siya og ang mga mata sa tanan diha sa sinagoga nitutok kaniya og kanila misugod siya sa pagsulti nga nagingon. Niining adlaw karon kining bahina sa kasulatan natuman diha sa inyong pagpatalighog. So 5 minutos ang nabilin para sa matapos atong program. So giangko ni Jesus Christ nga katong passage nga iyang gibasa, naghisgot mahitungod sa iyang kaugalingon. So nagwali si Jesus Christ mismo sa mga tao nga wala magtuo kaniya. O kay wa man magtuo, nangasuko ang mga tao ni anang panahona. Okay? Unya, ila siyang panamas-tamasan. So pwede ka magwali niyan tong mga grupo sa mga tao nga wala magtuo sa imong pagtulunan. Mo na miyon ko nga depende sa iyong motibo. Pero kana mo gyud uban sa digsoon nga nagwali tungod kay gusto sad sila makakwarta sa ubang nga reliyon, lahi na sad nga istorya. Og wali tay igsoon aron ma-share nato ang atong faith ngadto sa uban. So wa ko'y nakita nga problema diha. Niya dinhi si Renmolt Saruna Rapuela, niya dinhi si Lamfi, okay, og uban nato nga mga kaigsuonan diri. Niya dinhi si Dean Skelia, pastor, naminaw ko nimo diri sa Cainta Rizal, kayo nga mensahe. Okay, daghang salamat usab. Niya dinhi si Alma Asugan,
Pastor, good day. Dili ta maglisod sa matag adlaw nga needs kung faithful ta sa pag-uli sa tithe sa Ginoo. God is faithful sa iyang mga promises. So, oh brother, be faithful. Okay, daghang salamat niya, Nixon. Lini Ondoy, watching from Hong Kong. Niya din si SDA Ramses Sorega, Wenceslao. Hi, Pastor Chris Bacalares, good PM. Great cause sa mga Wenceslao family and Soringa family diri sa Camotes Island og sa akong uyab nga si Russell Baltasar nga naa sa Saudi now. Si DG Ramses Rams wins ni from San Francisco, Camotes Island, Cebu. Okay, daghang salamat. Yan din si Ambrosio Silvano, mayong hapon, Pastor. Salamat sa imong programa. Makadugang sa kainit sa pagtuo. God bless your program watching here in Orlando, Florida, USA. Salamat, Igson, sa inyong pag-ampo usap. Kini atong programa pangutana, Pastor, hangtod karon nagahatag og maayong balita ngadto sa uban. Okay? Niya sabi ni si Annabel Tumampos Lagata, Pastor, pangutana, kanang mga SDA ba nga nalambigit sa mga Ponzi scheme, pwede pa ba na sila buhatong opisyalis sa iglesia? Igson, naman tayo church manual, naman tayo church board, o niya, naman tayo gitawag na to og circular, gikan sa atong mga kadagkuan, patalinghogin ninyo na, hisgutin ninyo sa church board, kung unsay desisyon ninyo, mauna na. Okay? Okay? Pero mo rekomendar ta igsoon usually nga kanang mga tao nga nahibalo na sa kamatuoran apan wala magsubay sa kamatuoran tinuod kana. Di sa gid siya ngayon mahimo nga opisyalis sa iglesia. Pero dili nga na kasayon ha. Dili shortcut nga paagi. Diskasan pa na siya sa church board. Basahon ang church manual, basahon ang circular, og pag-ampo kamo kay kini nga pagpangalagad, dili kani pangalagad pinaagis kwarta. Pangalagad kini nga balaan. Ayaw ninyo himua nga tadtaran sa kwarta ang pulpito tungod lang sa love of money. Ang Ginoo naglantaw baya igsuon. Bueno, sunod, niya din si Michael W. Mayong hapon, Pastor. God bless you always. Niya din si Richel Elisan Herong, satisfied na po, Pastor, sa explanation ninyo. I also wrote down na po the verses and will try to echo your explanation to them. So help me, God. Okay, salamat kayo. Niyasa din sa gitawag to, okay, nabalik na to si mga pinangga, no? I-share lang ninyo kining nga episode. Okay? Makaminsay usab mo sa uban pinaagi sa pag-share. Okay? Na din si Peter Quisada, bueno nakabsa naman tas panahon. Igsoon, daghan pa ko angay nga basaw di recognize dere. Pero kay di magid mahurot mga atong oras kung pamasahon nato ni tanan. Ako na lang, God bless sa tanan. Og salamat sa tanan mga kaigsoon. Alam na nga nasa Amerika, brother and sister Jay Salcido o brother and sister Jag Bautista, maingon sab sa Bakersfield International Seventh-day Adventist Church o dinhilaman sa Hope Channel Cagayan de Oro sa ngalan sa mong station manager o sa communication director o usab sa communication sa division kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mayod. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga babuhi. Magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugma, daghang salamat sa imong panalangin. Lord, ipadala imong balang spiritu magaduaw sa tanang mga kaigsoon nagkahigalaan nga naminaw ni natong programa. Panalangin ni ang tanan mga Adventista sa tibok kalibutan, mga OFW, ilabi na sa ilang pamilya, tagayog lugway ilang kinabuhi, panalangin sa ilang panimalay, layo sa disgrasya, intensyon sa dotan tao, kundili mabalo na mo ang pag-amping gikan kanimo. Lord, panalangin ni ang among mga kadagkuan, ug tanan nga nagsunod din ng programa. Salamat tintenan, kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program,
Share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. A global vision and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.